Hello guys, samtang manataog pang laba, pang kuso-kuso pa na siya guys. Waswasan pa ko na ron sa puso, nga init na raba kayo. So paniudto sa ko guys daan. Unya, nagluto man ko guys, muna ako sana siyang gibiyaan diha. Tara guys. Ako na lang ko yung paggamay. Luto na siya. Pag-beans ra ni ang ako ang para paniudto. Palit ko balig. Kaputos, so luto na siya guys. So kamo dia always og magpadayon ta ay mo pagluya-luya kasi naluya na ta og sigig sinelfon. So enjoy lang nato dinhi nga atohang pag-vlog kada adlaw. So there guys, so bugnaw kay diring napita kay nya ka alas 12 grabing kainit alas 2 so arang-arang na mo na hapon manuroy na akong mga sakop dito sa luyo sa Kamanggahan. So kamo din ha, enjoy lang ta kanunay. Anya, may dinhi kay ma-enjoy ra jud ta kay nanay daghang ingon nga good morning, good evening and good night. Kay natay daghang ka chat meet dire sa FB. Dili na chat-chat ha kanang reply ba mag-reply ta dinhi busy ta sige reply nila, engage. Una engage sa kanunay. Oh, more to guys. Thank you. God bless.